Hello guys, may hapon. Good afternoon. Nagluto mi sa among binuhi nga kuan, baboy. Linit ka adso. Kumusta man kami, Meng? Ha? Meng, kumusta man ka? Pila ba kakakilos, Meng? Buyag ka, ang duro, Meng. Hud na. Aw, me. Aw, ano ba? Baboy. Hud na mong lawag na, ha? Nahud ta to, hud ta. Hud ta. Madyo kayo nakaligo na ka. Ha? Nakaligo na ka, madyo. Pagkaon ha, padadyon kaon. Ang init sa among palibot. Ang init. Silugan. Bali na mi sa mga humay guys, kaya na landungan na. Labon na init, buhat kay pagaling. Kadong na ni pamistahay guys. Ano din? Kaya insag, madyo na yung ladyo pa pagaling na kaya insag. Na yung mamistag, dispera sa mga na patagwa papapagiling. Istorya ko ni Jawai experience ba nga namista mi og asa to basta na aparte ning buhon. Paabot ato kay desperas man kay imong sag ato na mo ato pamista mo na naanat pa tayong Garcia lagi ka desperas. Pakals na pag-abot na mo ato guys kay ningon mag wa par ba mi kapagili. Namuot ng Ferdinand. Mana karon kami ladyo pa. Magbuhat nami mapagaling nami. Pagaling na bidaan kay aron aning grasya kay desperas kay na man kasi mamista. Di na mo ingon nga uy wa pa papagiling. Istorya na to guys ha. Adto kasuko. Minsa gatong naigo. Bitaw. Oh, bukas na. Pagaling na ni. Pagaling na ni sa padaw. Pagaling na. Karon na ni mo siya pagaling. Tingnan tao na. Pagaling na isun sa pagaling na inan. Wag ya po timbang kuan sa kilos. Kamay. Ha? Pila. 2 pesos kada. Sa kamay o bugas na? Ha? 2 pesos kada kilo. Dako day na. Ready na pagaling.
Pagaling guys, bugas na. Bugas na si Ja. Iskay mo rin kung galingan diha. A few moments later. Si Purdy. Inan. Bujag, kugihan. Paraan sa mga ding. Ready na para pista pohon. Salzo. Limpyo na. Isang giveaway starter. Guwapa na ang tanong. Fortune, guwapa na. Snake lang. Lang. Daghan nagbunga ding. Uy. Nakabunga na mi sa amuhang. Uy, daghan ding bunga sa ibabaw to ah. Tawa dagko ta. Ala dagko. Wa pa gali mahuman. Han di ba ka? Hala dagko ding bunga. Basta di ay magkugi maka kuan di siya. Makaagi. Maadyo gud ni magtanom na. Ani. Salamat Lord. Thank you guys for watching. Amping kanunay. God bless.